Ipadayon gihapon sa Dakbayan Sugbo ang pagpatuman sa Upran Puyo o Executive Order 9-8-30. Mao kini ang naghatag og insentibo o pabor sa mga bakunado nga maka-dine-in sa mga kan-anan ug ubang mga serbisyo nga wa itugod sa mga unvaccinated. Kinibisan o gipabakwi sa DILG ang naasuyng palisiya sa Cebu City. Ani ang report? Giklaro ni Vice Mayor Mike Rama nga dili magigaway ang LGU sa DILG sa gipatuman ini nga palisiya sa Dakbayan. Lakip na magtugot sa mga bakunadong tao nga maka-dine-in sa mga restaurant o maka-avail sa mga personal services sama sa salon, barbershop ug spa sa capacity nga gitugot sa IATF. Tubag kini ni Rama sa pagpabakwi sa DILG Central Office sa kamanduan sa LGU nga matud pa dili makahikaw ang Cebu City sa mga wala mabakunahi sa mga pribilehiyo nga gitanyag alang sa mga bakunado. Nga naman atong iusab. Unsa may dako nga rason nga usbon sa NCR gali karon wala na mo implementar na sad sila. Suma ni Rama nga gikonsulta na ang tanang ahensya ug ubang sektor sa wa pa hingpit ipatuman ang giluwatan nga executive order. Gitumong kini aron mabuhi ang ekonomiya ug makadasig usab sa mga taong magpabakuna nga maoy gitinguha sa gamhanan aron daling maangkon ang herd immunity. Dili ta makig-away sa DILG. Gani even Mayor Sara Duterte karon dito sa Davao is even doing a mandatory requirement na kung dili magpabakunang iyang mga empleyado dito, dili niya irinyo. Gigirakda makikita si Rama sa mga opisyal sa DILG atol sa iyahang kasamtangang pagbisita sa kauluhan. Si Rama nagpagawa sa EO dihang siya pa ang acting mayor ni adtong panahona. Kauban si Edward Tubilan, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.